Diyos namo sa kaloob, Ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy kakanaon, pasayloon mo kami. Ang salagi yung tanamo, lilinang mabusan kami. Namatay si Jesucristo, dilito sa Kalbaryo. Aron kita niya maluwas sa kasubungan ako. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi ng tanamo, dili na marusak kami. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya o kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ana na kita karon sa ikatulong nga Domingo, nining panahon sa Kwarisma. O nining santos nga misa, uban sa atong tataksa ka mga katuyuan, ato sa bilakip sa atong mga pag-ampo, ang mga katuyuan sa atong mga kaigsunan, labi na kanila nga nagpaampo kanato. O karon may mo kitang andam nga musalmo tining santos nga misa, ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa ganang lang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo kiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-uno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala, dawata kining pag-angkon, ang among kaubos o gitugot nga kami nga nangaluya, tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo,
Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao, og nagbagulbol sila kang Moises. Maingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami o ang among mga anak o ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises sa tubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita, ginganlag pagsulay o paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita, o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan tanga malipayon ang Ginoo. Isang yaw taang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita at tupangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang kitumala. Ang panon nga iyang
iyang gitultulan. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama didto sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa didto sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katikulangan. Ila akong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang iyong mga kasing-kasing. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita ug ang Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tinganig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa
ang ginumanaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga gihinganlag Sikar. Nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Ug milingkod si Jesus tapad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit nakadto udto. Unya, nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, paimna ra ako. Niining tungura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babayi mitubag, Hudiyo ka og Samarianhon ako. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom. Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios o kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sir, ang babae miingon, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Dabaw kapabadiay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang muinom niining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili nagayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhi nga walay katapusan. Babay miingon, Sir, hatagi ako niining tubiga aron nga dili na ako uhawon ug dili na usab muanhi aron pagkalos. Ug giingnan siya ni Jesus, lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana, niingon ang babae. Si Jesus mitubag, husto ang imong giingon nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo ug ang lalaki nga imong gikatipon karon, dili tinuod mo nga bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios niining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem maoy dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus mingon kaniya, babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon, wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon, ug karon ani-ana, nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan, diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila, mao ang magsisimba nga buot sa amahan, nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babay, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga gihinganlag Kristo.
Inigabot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao ang nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna, namalik ang mga tinunan ni Jesus ug natingala sila pag-ayo pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babay. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babay kung unsay iyang gusto, ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babay. Unya gibiyaan sa babay ang iyang banga ug mibalik sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao. Ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan kong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas? Busa na miya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinunan miagda kang Jesus, Rabay, kauna. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinunan nagpangutan-anay, may nagdala ba kaniyag pagkaon? Si Jesus mitubag kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug ang pagtuman sa buluhaton nga iyang gihatag kanako. Dili ba nag-ingon man ako, upat pakabulan una mo abot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Idala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Jesus, kay ang babay miingon man, isultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa ilang gisulti ug giingnan nila ang babay. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami na siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Giuhaw mo ang ato ang igsuong pari nga nagbasa sa Ebanghelyo, giuhaw human sa kataas sa Ebanghelyo gibasa. Naugang tutunlan. Dihay suod ko nga higala nga may bisita nako dinhi. Ug mingon siya, Padre, kuyugi ko ato ta sa atbang kay lami man iinom og tamis. Giuhaw kog tamis. Human sa amo ang pag-order sa among mainom. Kaluoy sa Dios, naabtan mig duha ka oras ug usara ka labok ayang nainom sa iyang gi-order. Nangayo siya tubig aron iyang imnon. Sulod sa hapit duha ka oras namong istorya, nakaingon siya, natagbaw man akong kauhaw, Padre. Kay lahi day ang kauhaw ang anaa sa iyahang kasing-kasing. Dili day ang kauhaw nga gusto siyang moinom, gusto siyang lamian nga mainom, kundi kauhaw nga nagagikan gayud sa kahiladman. Munay lisod kaayo tagbawon, no?
kundo na tay kauhaw nga naasulod mismo sa atong kinabuhi. Makaigsunan ko na ni Kristo, ang tema sa ato ang mga pagbasa karong Domingguha, atong makita kung atong masummarize, uhaw. Kauhaw. Kung anaata sa naglagiting nga kainit, magpainit tang maglakaw, uhawon gayud kita. Sa atong una nga pagbasa, kung ato nga natiman-an pag-ayog na dungog kaganina, ang mga pulong, giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawa sa Ehipto? Aron ba kami ug among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Nagbagulbol ang katawhan tungod kay sila giuhaw. Kamo, diha ba'y higayon, nagibati mo kauhaw? Ug unsa man sad nga matang sa kauhaw ang inyuhang gibati. Sama ba sa ako ang suhod nga higala? Nga siya nangandoy nga moinom og lamian nga mainom aron makatagbaw siyang kauhaw. Apan human na lamang 2 ka oras, wa gyud na nainom ang iyang giorder nga lamian nga mainom. Makaigsunan ko na ni Kristo, diha sa Ebanghelyo, si Jesus gikan sa usa ka panaw. Nahiabot siya sa mga tabay, diin adunay babae nga nagkabo og tubig. Mingon siya sa babae, tagai ko tubig. Kung ang tao mangayo og tubig, kini nagpasabot, iuhaw. Kung dunay mangayo na tubig, atong tagaan kay kini, nagpasabot, iuhaw siya. Sa ilahang panag-istoryahan ay na Jesus ug sa maong babaeng Samarianhon natugkad nga dili di ay si Jesus ang giuhaw. Ang babae nga iyang kahinabi, ang iyang kaistorya, mao di ay ang giuhaw. Dili uhaw sa tubig gikan sa atabay, kundi uhaw sa tubig na adunay kinabuhing walay katapusan. Umao kini ang gihatag na Jesus sa maong babae. Sa maong panagpulong na Jesus o sa maong babae, mingon si Jesus kaniya, dad-a nga ri ang imuhang bana. Ug mingon ng babae, wala man ko'y bana. Ug si Jesus mingon tinuod, wala kay bana. Kalima ka na namin niyo. O karon ang imong kaipon, dili nimo bana. Ang kasuway na mo ni ana, kadaghan na mo namin niyo. Kalima na ka namin niyo. O karon ang imong kaipon, dili nimo bana. Nakurat ang maong babae sa nahibawan na Jesus. Atong makita nga siya sa dagan sa babae, sa dagan sa kinabuhi sa babae, miabot ang ikapitong lalaki siyang kinabuhi ug mao si Jesus. Ikapitong lalaki, dili sa nagpasabot na relasyon nga kalibutanon. Ikapitong lalaki, doon kay si Jesus, mao ang naghatag o kakumplito sa kinabuhi sa babae. Kung atong tanawon pag-ayo, ang numero 7, number 7, nagpasabot, complete. Kumplito. 7 sacraments. Kung sa payubang city palabras. Nagpasabot, kumplito. Nga sa ato pa, sa diha nga miabot sa Jesus sa kinabuhi sa maong Samarianhon, nahimong kumplito ang iyang kinabuhi.
Kung sa may timaan ni ini. Gani, human sila nagkaistoryahanay, milakaw ang babae. Gawa na niya dada ang iyahang tadyaw. Kung sa may tadyaw, ang sudlanan sa tubig. Niadto siya dito sa maong atabay, aron pagkabuog tubig, aron imnon. Apan sa diha nga nahinabi niya sa Jesus, o nasultian siya may tungod sa tubig nga makatakbaw, sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug natagamtam kini sa mong babae tungod sa iyang kauhaw sa paghigugma. Miuli siya, ngawa niya dada ang iyang tadyaw. Wa na niya dada ang sudanan sa tubig. Unsa iyang dala ang mga pagtulunan nga iyang nadungog gikan kang Hesus. Ug iyang gipaambit ngadto sa katawhan nga iyang nahimamat, lakaw kamo ngadto sa tao nga akong nahimamat. Kay gisultian ako niya sa tanan nga nahitabo sa akong kinabuhi. Ang tubig nga makabuhi, ang tubig nga iyang nambitan, ang tubig nga nakatagbaw kaniya sa iyang tinud-anay nga kauhaw, iyang gipaambit ngadto sa uban. Mga kaigsunan ko ni Kristo, diha sa atong una nga pagbasa sa dihang nagpadayag ang katawhan sa ilang kauhaw, ang Dios naghatag kanila og tubig. Ang tubig kinabuhi. Ang tubig kung ibubo nimo sa tanom mabuhi. O kung kita giuhaw mo inom kitag tubig, matakbaw ang atong kauhaw. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang tubig nga atong gipangita sa kanunay, mao ang tubig nga mahatag sa Dios, ang tubig sa kinabuhi, nga makatagbaw sa ato ang panginahanglan, makatagbaw sa ato ang kaugalingon. Ug sama sa mong Samarianhon, nga diin sa diha nga nadawat niya ang tubig nga makabuhi, ang tubig nga mao ang tinud-anay, tiunay nga paghigugma. Wala lamang niya tiguma o tagbawa iyang kaugalingon. Human sa nakainom ni ini, iyang gipaambit ngadto sa uban. Mao kini ang nindot kaayo nga panghitabo, nga human kita matakbaw sa grasya sa Dios. Human kita makainom sa tubig nga makabuhi. Human kita makadawat sa mga gasa nga gibubo sa Dios kanato matagadlaw. Dili lang unta kini nato tigumon alang sa ato ang katagbawan. Mantigo unta kita nga mopaambit ni ini. O mao kini makaigsunan ko diyan ni Kristo, usa sa atong gimbuhaton sa ato ang pagsaulog dining panahon sa Kwaresma. Almsgiving, pagpakita sa ato ang pagkamaghihatagon, dili lamang sa lapi, dili lamang butang. Pagpakita sa atong pagkamaghihatagon sa ato ang kaugalingon, sa atong kasing-kasing, sa atong panahon, sa atong oras. Bisan man lang simple nga pagpamati nato sa taong adunay pag-antos sa kinabuhi. Umaw nang nahinumdum ko sa akong suod nga higala, nga miingon siya, "Kuyogi ko, kay giuhaw ko, manginom ta." Bisan unsa katamis sa iyang gi-order, wa niya na inom, manuman, lahi ang kauhaw di ay ang iyang gibati. Mao na sa atong kinabuhi, daghan kaayo ang mga taong naisalaag tungod sa kauhaw. Gikan sa trabaho, bugat kayong trabaho, moingon, adto ta ditos imnanan, giuhaw man ko. Mahurot ta lang ang kwarta, muli nga hubog, apan di gihapon matagbaw ang kauhaw. Pag-away sa asawa, way sud ang taro, wanay bugas, samot, kagutom, uhaw o gutom. Human sa mga responsibilidad, muadto sugalan,
kay lagi aron matakbaw sa gipangita sa kaugalingon. Mahurot ang kwarta na pildi, uli, uhaw gihapon. Usahay daghan kay ta, og sayop nga mahuna-unaan aron matambalan ang atong kauhaw. Inay, ato ang takbawon ang kauhaw, pinaagi sa pagpangita unsay tinud-anay nga makatakbaw nato, adto hinuon kita sa mga kalibutanong katakbawan mahipunta. Dili mao ang pagtubag dato sa kauhaw nga ato ang gibati. Muna magmabinantayon kita makaigsunan ko ni Kristo kung unsa may atong gipangita sa atong kaugalingon. Dihay usa ka inahan mi padayag, Father, adun ako'y kahiubos sa akong mga anak. Dagko na sila, nahuman na sila eskwela, tungod sa among mga pagpaningkamot mga ginikanan, bisan tuod kabos. Nadindiin na lang sila og suroy. Karong bulana, maadto sila Singapore. Sunod na sa bulan, makita na ako, ito na sa silang Malaysia, uban pang mga lugar. Pero nakahiubos, Father, dool raman tamig balay, wa man kung labisita. Usa ka inahan, giuhaw sa paghigugma sa iyang mga anak. Nga kaniadto, natakbaw sa paghigugma, kay giamuma, gipadako, gipaeskwela, apan karon na mga hingkod ug dagko na wala naman hinuon makahuna-una pagbisita sa ilang masakiton nga inahan. Makita na lang niya sa Facebook, diin sila nangadto, asa sila nangaon, pero siya anaa sa ilang silingan, wa gyud mabisita. Basin baya usata ni ana. Nakaigsunan ko na ni Kristo, muna, magmabinantayon kita. Iyon sa manato, pagtambal ang kauhaw sa ato ang kinabuhi. Kung nakahimo ba kitang katakbawan usab sa kauhaw sa uban? Gituduan kita sa ato ang ebanghelyo, ang maong Samarianhon, nga diin natagbaw siya sa tubig nga makabuhi sa mga pulong ni Jesus. Bilakaw siya, o iyang ipaambit ang maong iyang naambitan, gikan kang Jesus ngadto sa katawhan. Umaw kini mensahe mga kaigsunan ko ni Kristo alang kanhatong tanan. Nga mamahimo kitang instrumento alang usab sa katagbawan sa uban. Dili lamang alang sa tong personal nga katagbawan. Ug unta ang ato ang gipangita nga kauhaw matambalan sa tinud-anay nga makatambal sa ato ang gihambin o gipati. Muna gikinahanglan ang pag-ampo. Muna usa sa mga gikinahanglan nato nining panahon sa Kwaresma, prayer, pag-ampo. Usahay manggod, usa makadang higayon, masay pa nato nga pag-ampo, maong atong kanunay nga pagpangayo sa Dios, kung unsa atong gikinahanglan. Kusog kita mutabi, moyawit unsay atong gusto. Apan hinduman nato makaigsunan ko ni Kristo, ang tinuod nga pag-ampo, mao ang pag-ukab sa atong kasikasing, pagpamati unsay kabubuton sa Dios alang kanato. Dili kayang pag-ampo, maurang pagpangayo, kundili pagpamati kung unsay iyang mensahe alang kanato. Muna gikinahanglan nato ang pag-ampo aron mamahimo kitang instrumento usab alang sa uban. Ang pag-ampo aron makadesisyon kita sumala sa tinud-anay natong gikinahanglan. Kay mao na kun dili kita mag-ampo, kulang ta sa pag-ampo, makahimo kitag desisyon nga sayop palpak sa kanunay ug magdala kanato kaalautan. Muna nining Domingoha karon sa atong mga pagbasa, gitudloan kita nga makatakbaw unta sa atong kinabuhi ang matagutlo sa ato ang panaw ning kalibutana pinaagi sa atong pakigsuod sa Dios, ang tinuod nga tubig nga makabuhi. Wala pa'y gripo ni atong panahona. Ang saligan
maura gyud ang imuhang punduhanan sa tubig. Kung wala na kay punduhanan sa tubig, wa kay tubig. Imagine, gibiyaan sa babae ang iyang tadyaw, wa na niya dada. Bidali siya paglakaw, tungod kay ana-ana kaniya, ang tinud-anay nga tubig nga makabuhi. Umausap ka na, unta sa atong kinabuhi. Unsa may mga baggages, unsa may mga nakapabugat sa atong kinabuhi karon, unta ato kining ma-unload, ato kining madiskarga, o madawat nato ang tiunay nga kinabuhi sa ato ang padayon nga panaw nining kinabuhiya. Busa makaigsunan ko na ni Kristo nining atong padayon nga pamalandong ning panahon sa Kwaresma o ginautunta nga magbabungahon ang atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ginautunta nga hinahinayan nato og aninaw unsa man ang tinud-anay ta nga gikinahanglan. Unsa may tinud-anay makatambal sa atong kauhaw ug unta mamahimo sa kita unta nga instrumento sa katakbawan sa kauhaw sa atong isig kaingon. Ato karon nga baguhon ang atong pagtuo sa atong pagingon. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, nga gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa maminatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Amahan kansang kabubuton, maoy kalanon siyang bugtong anak si Jesucristo. Puno sa pagsalig ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pagingon, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinloan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay nga kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on nga manggihatagon ug malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo.
nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilion nato ang Dios kay kita iyawan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Langit dong Amahan, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Hatagi kami sa grasya, aron sa kanunay among tumanon ang imong kabubuton. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala. Maning kamot unta pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon niyang gitakbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babay aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa among mga kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Amahan, sukad pa sa sinugdanan sa panahon, kanunay ikaw nga nagabuhat o kaayuhan alang sa imong katawhan, aron masantos kami, maingon nga ikaw, santos.
Tanawa nga maluluyon kining imong katawhan, nga nagatigom dinhi sa imong atubangan. Ipadala ang gahom sa imong espiritu, aron kining gasa mahimo alang kanamo, nga lawas ug dugo sa among imong hinigugmang anak, si Kristo diha kaniya, nahimo kaming imong mga anak. Sa diha nga nahisalaag kami, og dili na makakaplag sa dalan paingon kanimo, misamot ang imong paghigugma kanamo. Si Jesus, imong anak, inosente ug walay sala. Mitugyan siyang kagalingon ani sa among mga kamot, ug amo siyang gilansang sa kahoy sa krus. Apan sa wala pa siya midupa sa iyang mga bukton, taliwala sa langit ug yuta. Agig walay kinutubang timaan sa imong kasabutan. Nagtingwa siya sa pagsaulog sa pangilin sa Pasko uban sa iyang mga tinunan. Samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, umipasalamat kanimo, midahig, mipikas siya og sa pan, mihatag niini ngadto siya matinunan og miingon, dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa naghinapos na ang panihapon, sayod nga ang iyang ihiuli ang tanan mga butang ngadto sa iyang kaugalingon, pinaagi sa dugo sa iyang krus. Mipasalamat siya kanimo, pag-usab, mihatag ni kalis ngadto sa iyang mahigala ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulaalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagabuhat kami niini aron paghandom kang Kristo ang among Pasko ug among walay kinutubang kalinaw. Nagasaulog kami siyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagapaabot niadtong adlaw kanus amo balik siya aron paghatag kadamo sa hingpit nga kalipay. Busa nagahalad kami kanimo o Dios, kanunay matinumanon ug matuod sa sakripisyo nga nagpahiuli kanamo sa atong panaghigalaay. O Amahan, tanawa nga mahigugmaon sila nga imong gitawag aron makaambit sa bugtong sakripisyo ni Kristo, pinagi sa gahom sa imong santos nga espiritu. Himoa sila nga usa ka lawas nga matambalan sa sakit sa pagkabahin-bahin. Himua nga managhiusa kaming tanan, ug himua sa hunahuna ug sa kasing-kasing, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, tabangi kami, aron managtambayayong kami sa pagbuhat, alang sa pagbuot, sa imong gingharian, hangtod nga sa katapusan mo barog kami sa imong atubangan, aron managambit sa kinabuhi sa mga santos, uban ni Maria, ang Birhen, ug sa mga apostoles, ug sa among mga igsuon nga mihalina, nga among itugyan nganha sa imong kaluoy. Unya, sa malingkawas na kami sa tanang landong sa kamatayon, magpahiluna kami sa among dapit diha sa bag-ong kabuhatan, ug magpasalamat kanimo uban ni Kristo, ang among nabanhaw
nga Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa matagat lang ihatag ka namo karong adlaw upasaylo kami sa among mga sala. Saylo kami sa mga nakasala namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulat. Inunualuwasa kami mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagigsuunay. Peace be with you.
Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, o nabuhong kami ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo pinagi nining sakramento, matuman unta pinagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginaalad ng santos nga misa, dada ninyong gugma o kalinaw ni Kristo.